Tugtog. Oras sa oras. Ingat tayo. Ulan tayo. Tulog-tulog lang. Tapos tulog. Yung ulan na. Naghanap ng tubig nil. Sabi na naghanap tubig yung pispan, no? Kaya spray, kay kusok ang ulan, no? Sa output. Sao din mo ni. Magduha na ka oras. Nani ka kusog. Action kabalaka mula ka ni. Sabi nila nay. Gwapo rin sa atag bukid. Maagon at mga ubi. Yan o. Ano ba? Tuban, binighan na. Ay, lukot na, lukot sa uban. Kalibutan na yun, nagmuti sa ulan. Wala pa yung diri dapit nilo. Wala pa yung diri dapit. Ito pa sa hatbang. Sa ganing ho, sa sabod di ba to?
tulog lang din ka ano. Sir, nagtulog sa Catherine. Ayun. Ay, tugnaw kayo ang panahon. Hindi lang ka, ligid-ligid. May mga trabaho, ligid. Trabaho galing tuhugan sa ulan. Was out po yung ispiyan ron, o quinta medicina.